Upat ka mga driver ug usa ka konduktor sa pampublikong sakyanan ang nagpositibo sa gihimong surprise drug test sa Cebu North ug South Bus Terminal. Gihimo kini taliwa sa gilaumang pagdasok unya sa mga pasahero karong umaabot nga kalag-kalag ug aron masigurong hapsay ang tanang biyahe. Ini ang report ni Alan Domingo. Wa na makasibat pa mga drivers o konduktor sa mga pampublikong sakyanan sa gipahigayong surprise drug test subay sa programa sa PDEA nga uplan harabas sa North ug South Bus Terminal nga naimutang sa Dakbayan, Sugbo. Alang sa mga drivers nga nahinabi sa Balitang Bisdak, uyon sila sa drug test aron maklarog yun kinsa ang mga nagbisyo ug malikay sa peligro ang mga pasahero. Okay na kayo, sir. Ano man? May bawaan yung kasi adik ba? Okay na kayo, sir, para makuan ang dagan sa kuan ba? Kaning kalag-kalag karon, malikayan ang mga disgrasya. Gipasabot sa direktor sa PDEA 7 nga buot nilang makasiguro nga luwas ang biyahe sa mga pasahero nga mamauli silang tagsa-tagsa ka mga lungsod o probinsya. Busa gipalinya ang tanang mga driver o konduktor sa bus ug nausay taxi alang sa drug test ganina buntag sa duha ka mga terminal. This morning, conduct a random drug testing sa atong mga drivers. Basically to promote ang public safety. Kay kabalo man ta, influx sa mga pasahero, daghan maguli. Suportado sa gobernador ug mayor ang gihimo sa PDEA tungod ug alang matod pa sa kasiguruhan sa mga sumasakay sanglit nagkataya sa kamot sa mga driver ang kinabuhi sa mga pasahero. Nisaksi ang gobernador sa gipahigayong drug test sulod sa CSBT. To make sure nga safe ang atong katauhan during sa Kalag-Kalag 2025. Usa sa pamaagi aron masiguro nga luwas ang biyahe sa mga pasahero ang pagpaubos sa surprise drug test sa mga driver o konduktor sa mga bus nga mobiyahe atol sa Kalag-Kalag. Sukad alas 12:45 ganayang udto, 5 sa 252 ka mga nagpa-drug test ang nagpositibo sa illegal drugs. 2 ka taxi drivers ug usa ka bus driver ang nagpositibo sa illegal substance sa North Bus Terminal. Samtang sa South Bus Terminal, usa ka driver sa minibus ug usa ka konduktor sa minibus ang nagpositibo sa illegal drugs. Ipaubos pa sa confirmatory ang resulta sa nagpositibo sa drug test. Ang mga nag-positive, dili yun sila makabiyahe. Kay na may authority ang atong Land Transportation Office to confiscate nyo ano. So ang trabaho sa operator mag-provide og another driver. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.